Magandang lalaki po ako. Sorry. Magandang gabi sa inyong tanan. This is ABS-CBN, The Kalahing Vlogs. Kumusta mga viewers? Kumusta kamo tanan? This is our program. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. This is my 6th night in this program. I hope na makauban ka na mo sa pagsugod hangtod sa katapusan. Hoy, may gabi! Hi! Sister Carmel Sarko. May gabi, Kathy. Randy Abing. Nakaabot kita 6th night. Kumusta ang inyong mga signal? Mga kahigalaan, kumusta yung signal? Dili ba mawala-wala? Kay diri sa among lugar nagaulan. Kusog kayong ulan. Aduna kita'y pagabasahon, mga sulat sugilanon o sulat suliran. Kaya kaning atong programa nga kini ang akong suliran na slash sugilanon na. Pawala-wala jud bro. Oh, zero jud. Zero ang viewers. Pero na mga comments. Dan Tamsak sir, number 1. Thank you. It's your window to the future. Thank you. Kathy. Aduna kitay basahon nga suliran sugilanon unyang alas 8:30 sa kagabion. For tonight, we have 2 callers. Puro mga babaji. Ako jud nakauna ba? Oh, pero zero ang viewers. Walay nakasulat sa viewers. Only the comment section. Okay lang kayong adlaw. Okay ra kayong adlaw, Kati. Busy kaayo si panginabuhi. Madungog na ko ka sir, pero wala man ka makita. Uy. Wala ka kakita sa kuha. Oh, naka-long sleeve pa ko. Thank you sister. Zero pa akong viewers, pero naamoy daghan ga comment. Hello, amiga kong buutan, amiga kong berhen. Mayong gabi sa tanan. Salamat kayo, amiga kong buutan, sa sa pag-check sa mga entry sa atong padula sa Bisaya Smew Lovers. Tugnaw na ka sir. Oh, gitugnaw ko. Mibalhin ko dire sa among kwarto. Kay medyo bugnaw daot ang aircon dito sa akong ginagamit. Tulo na imong viewers. Hello, may gabi sa tanan. Mayong gabi, shout out Bisaya Smew Lovers sa kanunayong pagsuporta kanamo, kanako. Sa akong since day 1 up to now nga ika-6th night na sa atuang program. Kini ang akong suliran. Slash sugilanon. Aduna kitay duha ka callers from Davao City. No? Tulat lang ta sa atong callers. Pero unahon na to basa ang sugilanon sa isa kanila lang nga babaji nga taga-asan ni siya.
Secret lang sa, no? Team Bukidnon, where are you now? Ubanik ko ninyo karong gabi una. It's now 8:10 in the evening. Tamsak na mga kahigalaan. Mayang gabi sa tanan. O please, pasaging sa atong kalahing vlogs diri sa YT. Hi, Ma'am Mylen. We're here na. Hello, Sis Carmel. Tamsakdan. May musta ang kuskus diha. Before ko mubasa sa atong sulat suliran o sulat sugilanon, pwede ka mo maka-request ka nako basta makaya lang nga usa lang ka alawiton para karong maulanon nga kagabhion. Hello everyone, hello. Sige ha, mag-chat sa mo mga kaigalaan. Well, nagapangita ako sa sulat sugilanon sa atong letter sender nga Sikreto. Tawagon na to sa pangalang Sikreto. Janet Rice, hello, shout out sa taga-kabantian nga si Madam Janet Rice. Thank you. Si Madam Janet Rice, usa nato kay sponsor sa atong programa. Kini ang akong suliran. Palihog ko guys sa pasaging sa iyang sa may tawagan ni channel. Pagpasaging sa iyang channel mga kahigalaan, Team Bukidnon, palihog kong pasaging kay Virtually Hug. You got this. Is this your channel, Madam Janet Rice? Aduna ko tayo cooler karong alas 8:45 sa kagabion. Unahon nato ang pagbasa sa sugilanon o suliran sa atong letter sender nga Sikreto usa. Nala, saging na ba kunimo Ma'am Janet? Nasaging na ba kunimo Ma'am Janet?
Pag sinagigay na, dikit, dikit, dikit. Murag wala pa, sir. Run. No. Babae na si Randy Abing. Babae, usa ka babae nga nilalang. Wala pa ang uban. Nagbisi pa, nanihapon pa siguro. Hello sa atong tulo ka viewers. Like you do to me, my silly admirer. How come you never send me bouquet of flowers? It's a whole lot better than disturbing my slumber. If you keep knocking Kumusta ang iyong adlaw mga kaigsuunan? Okay ba kamo? Shout out sa tanang viewers nato karong gabi na. Akong ipila-ila kaninyo ang product sa Vida Power Essentials. Kini ang turmeric rub nga maayo sa sakit-sakit sa ulo, miski sa mga skin diseases. Kung mag-glug nose ka, mag-apply ka lang. Sama ni ini. Ha? Kay menthol man siya, mentholated. So, matanggal ang imong ilong. Nausab kitay Power Scent. Kung sakit-sakit ang kalawasan sa inyong banhunon, sa inyong banana, matod pa ni Sis Carmel, gamit na sa Power Scent. No, effective usab kini sa mga hubag-hubag, sa panuho, para sa bata. Aduna ang Power Oil. Dili kay siya isog, dili kay siya init, higama, tuyo para sa mga bata. And then the Power Drops nga akong ginagamit. Every time nga nag-live streaming ko, adunay Power Drops sa akong kilid. Agoy nagsugod na sa tuyok-tuyok ng akong amigong signal. Saklap pagkapangit sa signal karon, pero aduna nay gawa sa PLDT smart usa pa na mga sun sa PLDT na lang, sa PLDT o Globe, no, gawas anang duha na anay maabutay nga nakapasok sa Pilipinas usa ka telecom company which is DITO, no. Sa sunod, kusog na yun atong signal sa sunod nga mga higayon. Kinsa kaning mga 5 ka viewers, paila. Libert Ambalos, maayong gabi sir, maayong gabi madam. Kumusta imong adlaw karong adlaw ha? Okay ba? Murag wala pa sirana. Reggie Banuelos, amiga kong berhen, unsay nindot na ang product sa Vida Power Essentials, no? Daghan bisita kamo sa among FB page, Vida Power Essentials. Makita ninyo dito kung unsa ang mga testimonies sa atong mga tambal nga gipakita kaninyo sa atong sa kahanginan. Kinsay magpa-jacket? Jacket na. Luspad man ko karon.
Okay kay sir, kita na pod ko sa live. Ayos. Thank you. Salamat kaayo sa pag-appeal kaninyo sa atong entry sa atong padula sa Bisaya SMU Lovers. Salamat kaayo sa pagsuporta sa mga pasaging. In just 10 days, we have 800 saging na. Kalisod, kalisgot. O diretso. Ako magpa-jacket, no problem. Who is Adski Kaseria? From where are you? Is this bro or sister? Dikit na lang tong wala pa nakadikit. Nako, kay balikan tamog dikit. Kinsa guest AKG. Sekreto pa ang atong guest AKB. Basta gikan siya sa tan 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 tan. Taas kay sulat, urag sulat ni Sis Carmel. Taga Valencia City. Team Bukidnon dahil si Adski Kaseria. Thank you, madam. Wow, let's celebrate. Tingong pani, amiga comprehend. Let's celebrate. Nga naman pirti man akong luspada. Wara man akong naka 10 rounds. Valencia sad ko, pa shout out kuya. Shout out sa taga Valencia Bukidnon. Maayong gabi kaninyong tanan. So, ikaunom si Adski Kaseria from Bukidnon. Regards ko sa taga Turod Vintar Valencia. Turod Vintar is barangay. In 7 minutes, basahon na nato ang suliran sa atong sister from Valencia. Naghinaot ko nga ang atong padula sa Bisaya SMU Lovers walay daya. No? Ugma na ato ang sa Monday na ang resulta sa inyong padula, no? Kung naay makita nga daya, medyo mabawasan yun ang inyong hangkuan entry. No? Ug salamat kaayo sa suporta, pero please kung kinsa to iyong napasaging, basi mukha mo po moingon nga ikuan to, unsubscribe, no? Pangit pud kaayo, no? Dili siya fair, no? Barangay dai ang Vintar. City man di ay among sender. Yes. Yes kaayo, Madam Libert Ambalos. Unsay saging i-subscribe. No, medyo nang luod ko gamay kay naidaya atong padula. No, tapos mingon pa yun i-unsubscribe pag human og dula, no? Pangit kaayo. Anyway, salamat kaayo, salamat gihapon sa inyong pagsuporta. Bisan niya naman niabuta og 800 sagings. Salamat kaayo. Saging lang kay gilok daw. Barangay Vintar, Air, Sitio, Turod. Thank you sa atong opisyalis sa Bisaya SMU Lovers nga gihaguan niya isa-isa ang mga entry sa atong mga
contestants nga nagapili. Salamat kaayo. It's 8:25 in the evening. We have 5 minutes. Kung naway request kanta, kantahon ko sa usa ka kanta para basahon nato ang sugilanon ning Miss from Valencia City. Wa ko kaapil sa padula kay wala man mi response akong gipang share sa imuhang padula. Okay lang, no problem. Daghan patag padula. Sa susunod, naunta ko ipadala kuya, handumanan man dili ini suliran ako no problem kay kani atong kini ang akong suliran / sugilanon. Na mix na tungod sa mga request, no? Ang ato lang ma-enjoy lang ta every night diri sa atong programa sa ABS-CBN. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran / sugilanon. Wow, congrats sir. Abot na di ay ka 800 saging. Yes, Ma'am Cathy. Thank you, thank you. Ang watch hours na lang atong giapas. Taas kaayo. Naunta ko ipadala kuya. Ipadala lang sa ko ang Messenger Adski Caseria. Taga Bukidnon. Sa Sammy JR. Hello, 10 viewers. Maayong gabi kaninyong tanan. In 3 minutes, basahon na nato ang sugilanon sa atong isuon from Valencia. Hi, Ma'am Angelica. Late na ko, no problem. Mary Ann Alvarez from Kuwait. Tamsak, number 7, host. Thank you, Tamsak Mutanan. Shout out sa lahat din labi na sa host. Thank you, Mary Ann. Mama ni GL, si Maylin, shout out sa team Bukidnon. Team Bukidnon, inyong team ang nagpadala og sulat karong kagabhiuna. Saan naman akong sounds? Ayos, Team Bukidnon. Okay. Atong pagabasahon ang sulat sugilanon sa atong letter sender from Team Bukidnon. Dear Manoy Kulas, sa dili pa nako sugdan ang akong suliran, tuguti sa ako sa pagpangayo o pangatahuran. Maayong gabi sa tanang listeners, o ilabi na sa kanimo sir. O Manoy Kulas, dili karon sa imong programa. Ako di ay si Lendon Amor. Giklaro sa atong letter sender. Kompleto. Siya si Lendon Amor. Mayong gabi, magkadmang akong net. Janet Ray, sayang di kakadungog sa sugilanon sa atong amiga nga taga Bukidnon. Si Lendon Amor. Dili na sekreto. Ako di ay si Lendon Amor. Lane for short. 35 years old ug taga Valencia City, Bukidnon. Kining akong suliran, nagsugod ni sa dihang nagedad ko og 24 anyos. Nagtrabaho ko og Manila
sa Japanese restaurant na ako'y naila-ila. Tagong talang sa pangalang Mr. D. Kani si Mr. D. Manoy Kulas, taga Valencia City, Bukidnon pod. Silingan lang mi og baryo. Pero sa Manila mi nagkita og nag-inilhanay. Way back March 14, 2009, di ko malimot Sir Manoy Kulas sa dihang may lalaking magbayad na sa iyang bill kay cashier man ko sa restaurant ato nga time. Sige siya tan-aw sa ako. Unya ingon siya, "Miss, pwede mangayog number?" Ako siyang gibinuangan, "Anak ko, kung kuhaon nimo akong number, mawad-an akong number." Ana siya, "Garaan mo miss, uy. Anak ko, joke ra sir, oy." Unya akong gihatag akong number. Ana siya, "Hinuon ni Mrs. ha? Anak ko, tinuod lagi sir." Pagkabastos sa atong gapanawag, pasensya na mga kaigalaan. Wow, kay Lindon di ay, oy, barangay man di ay namo ni. Yes. Atong padayonon. Unya, ingon siya, "Miss, pwede mangay og number?" Ako siyang gibinuangan, "Anak ko, kung kuhaon nimo akong number, mawad-an akong number." Ana siya, "Garaan nimo miss, uy. Anak ko, joke ra sir, uy." Unya akong gihatag akong number. Ana siya, "Tinuod ni miss ha?" Anak ko, "Tinuod lagi sir." Unya pagkataod-taod, nagring akong cellphone number. Number lang nakaregister sa call. Akong gitubag, "Hello? Kinsa ni?" Ana siya, "Si Dini. Katong dinihan nangaya og cellphone number nimo." Ingon ko, ay, udi ay no. Unya, unsa man imong tuyo nako? Di. Ingon siya, "Pwede ba makig-amiga nimo?" Ana pud ko, "Amiga raman ka ha. Wala na'y problema. Ning labay ang semana ug sa himong bulan, sige na migtawagay sa usag-usa." Unya, nanguyab na siya sa ako Wala dayon ko nagpakipot. Gisugot dayon ako siya, "Manoy Kulas, kay naman sa iya ang akong gipangita sa usa ka lalaki. Buutan, mapinanggaon, ug masinabtanon, ug labaw sa tanan, walay bisyo. Ug labaw pa gyud sa tanan, dako pa jud og braso." Unya nidagan pa ang adlaw ug nahimong bulan. Malipayon mi sa among relasyon. Walay away. Kung naa mga misunderstanding, masulbad dayon kay maistoryahan raman. Unya okay na dayon. Sa June 18, 2010, ana siya, mag-uban na daw kuno mi. Dili na daw kuno ko magtrabaho. Kay siya na lang daw bahala sa ako. Ug misugot ko, kay kini laging gugmahan lagi ta. Kay abi na ko, siya na jud akong una ug ulahing nga kalipay sa akong kinabuhi. Malipayon among pagpuyo, Manoy Kulas. Walay away, hapsay among pagpuyo. Numero 2. May number. Numero 2. Nilabay ang adlaw, bulan, ug nahimong tuig. Di ko malimot. May 12, 2014, alas 9 sa kagabhion, lami kaayo ang iyang tulog. Unya kalitrag vibrate iyang cellphone. Tingala ko, kay dili man siya ga-vibrate og cellphone, kay importante man permi ang gapanawag sa iyang cellphone. Sige rag vibrate, unya wala ra jud ko kaagwanta, kay saba man ning katol akong kamot, kay gusto nako makita kung kinsa. Tan-aw nako sa iyang cellphone, Manoy Kulas. Number lang ang nakabutang. Ug nag-ingon, "Hello be, asa na ka? Tinihara ko nagulat nimo." Daw dili ko kasabot sa akong gibati. Ipanguro ko nga ambot, wala ko kasabot sa akong gibati.
Do gibubuan ko isa ka balding bugnaw nga tubig. Grabe sakit kaayo akong dughan. Do dili ko kaginhawa. Wala na ko kabantay nga nag-anam-anam og tulo ako mga luha. Naghilak naman di ay ko sa hilom, Manoy Kulas. Ug sa dihang nagtawag ang number lang, akong gitubag. Babae ang tingog. Ana ang babae. Hello, B. Asa naman ka? Wala niya nahuman ang iyang giingon. Kay nitubag naman ko, giingnan ako ang babae. Kinsa man kabayhana ka? Ingon ang babae. Kinsa man pud ka? Hala siya pa ang nangisog. Gipatyan ako og cellphone sa akong kalakot. Gilabay nako sa naong ni Mr. D. Unya nakurat siya. Kalit siya og nakamata. Ana siya. Naunsa man ka? Anak ko, kinsa man ang babae na nawag nimo? Ana ra pud siya. Wala na oy, amiga ra na. Sa akong kalagot, Manoy Kulas, gisumbag-sumbag na ako siya. Og laparo. Unya nakakita ko og cutter nga ako utang ilaslas sa akong pulso. Pero wala na ako makuha. Kaya naunahan man ko niya og kuha sa cutter. Unya pagkataod-taod, kalit lang naghilom ing duha. Unya kalit siyang miingon, lakaw sa ko. Naalang ko'y adtuan. Kung akong giingnan. Asa man ka, adtuan nimo imong babae? Tisting og lakaw. Kay pagbalik nimo, dili na ko nimo makakita. Ana siya paghilom, uy! Nilakaw jud siya, Sir Manoy Kulas. Gibiyaan jud ko niya nga nagsigig hila. Pagkaugma sa buntag, ay hara siya nakabalik. Nag-istorya niya. Ako siyang ignan, Manoy Kulas. Pagsulti lang gud kung babae to nimo, o kung wala na kay gugman ako, dili man pud nako ipamugos ang akong kaugalingon. Kung wala na kay gugman ako, mupalayon na lang ko. Kay kung ing-ani man lang, mabwisit lang ang atong pagpuyo. May pagmagpulag na lang ta. Grabe ka seryoso. Ka seryoso sa atong litas. Kahila ko na yun ako. Asa naman ko? Nawala na ko letter sender sa akong paghilak-hilak. Asa na to? Ingon siya, dili ko musugot kung magbulag ta. Ikaw man jud akong gihigugma. Ana siya, unya namingaw ko sa iya. So, ako siya gipasaylo. Okay na ni. Nidagan pa ang pila kasi man. Ug nahimong bulan, Manoy Kulas. Di ko makalimot. Lahi na kaayo siya. Gainom na siya og beer. Unya gasugal na siya. Dako na kaayong iya pagbag-o. Muuli hubog unya pildi sa kasino. Pagkadato na itong letter sender, gakasino-kasino dahil ni. Letter sender? Ha? Daog kas kasino ang letter sender? Si Kuan, Mr. D. Dili manuon siya manapat. Matulog naman hinuon siya og mahubog. Pasagdan na lang pud nako para wala na isamok. Usahay makauna-una ako nga mulayas. Pero wala jud ko'y kaiso para mabuhat na ako sa iya. Usa ka gabi ni anak, hubog siya. Nag-vibrate na pud iyang cellphone. Ako na pud gitanaw number na pud sa babae nag-text. Numero 3. Ug miingon, be, miss na kita. Sakit na pud akong dughan nga nakapasa. Nagsige na lang kong hilang kaysa akong pagkataka nga sila pa man gihapon, Manoy Kulas. Grabe kasakit sa akong dughan. Gipasagdan na lang nako sila. 10 times ko gahuna-huna nga mulayas sa wakas na anajug ko'y kaisok para mahimo nako ang angay nakong buhato. Pila ka adlaw ni ana, nagready nako sa akong mga gamit para di siya kabantay nga mulayas ko. Gitago na ako akong bag. Paghawa niya, kay magtrabaho na siya. Dali-dali na dayon ko og ilis. Paghuman na ko og ilis, nagbilin ko og letter sa iya. Ingon ko sa akong letter, Dear Mr. D, wala ko'y laing gihuna-huna
kundi atong maayong pagpuyo. Pero ikaw, wala man ka nagbago. Maupasayloan na lang ko kung nabuhat ni nako nimo. Unta makakita kang babae nga sama nako, nga giampingan ang atong relasyon. Gaatiman si imuha, mag-asikaso sa imo pagkaon, kada buntag ug bag-o matulog, i-massage ka, baw, gamit ang power set, liniment, effective sa mga panuhot. Unta kung makakita kag babae, parihong nga giatiman sa imo, ayaw na lang ko pangitaa, kay okay ra kaayo ko, maka-move on ra lagi ko. Kung kita jud ang gipari sa Ginoo, kita jud salamat sa tanan. Amping permi. Lovely. Unya, Manikulas, ninlares na dayon ko. Nilabay na pud ang bulan, nahimong tuig. 5 years na kami nga nagbulag. January 16, 2017, nagkita mi og utro. Gikan namo sa pagbulag, ay harami nagkita og utro. Ug miingon siya, dugay na daw kunyo gipangita. Kaysa kadaghan daw babae nga iyang nauyab, lahi ra daw kaayo ko. Ginapangita daw niya ang akong pag-atiman niya. Ana siya kung tagaan daw ko niya og second chance. Dili na daw niya usikan pa ang among relasyon. Ug akong gihuna-huna og kapila, Manoy Kulas. Ana ko sa akong kaugalingon. Wala pod mawala kung try tagaan siya og second chance. Kay pareho man mi single. Ug sa among pagbalik, lipay kaayo siya. Sapagkat karon, sir, Manoy Kulas, malipayon ang among pagpuyo. Duha na pud mi katuig nagbalik ug nagplano ming magpakasal puhon. Ang akong ikasulti karon sa tanan na minaw sa akong suliran, dili ninyo usikan ang second chance. Labi na kung love pa ninyo ang usa ka tawo. Kay love is sweeter than second time around. Og sorry kaayo, Manoy Kulas, nga dili hapsay ang pagka-type. Nga nung gisumpay manimuni, letter sender nga dili maayo ang imong pagka-type. O kay sakit na ako mata, hihihi, diri na lang kukutob ang imong sender. Lindon Amor. Salamat, Sir Kulas, sa pagbasa sa akong siliran. More power, God bless sa imong programa, Manoy Kulas. Naughan ako laway sa sulat sa atong letter sender. Pagkalami sa sugilanon sa atong letter sender, may kasakit pero may gilok-gilok. May gilok-gilok tungod kay promote na si Kulas. Gilok-gilok tungod kay nagbalik sila sa iyang Mr. D. Unsa pasabot ni Mr. D letter sender. Kani siya sulat sugilanon kay kini ayang suliran. Iyara kining na nalutas ang iyang suliran, no? Nakarelate ako ni Madam Angelica, no? Katong gitambagan ako siya magbalik. Sayang ang mga katuigan sa panag-uban. Kung aduna pa kamoy gugma sa usag-usa, padayon sa inyong gibati. Basahon nato, magbakrita kayo ako kabasa sa inyong mga comment. Dakog braso. Dakog braso si Mr. D. Dako kayo. Wow, ang feeling. Ang pag-narrate. Wow, may feeling ang pag-narrate. Salamat. Wow, sa muka. Kalhiko kata. Lindon. Saraka. Nice messages. May nanalo na from Mamaylin. Guti ads, padala na sad. Loading jud kayo. Wah, di ako na isumbong niya ko. Wah, joke. Di ko ka na ay may sumbong. No problem. Ads kasi unsaon pag-share aning ay ka naulahi ko. Naulahi ka, bulaos na bata. Unsaon pag-share ani
share ni mo. Nicolas, promote ali sa Nicolas. O syempre, nagi promotion mahitabo sa atong sulat. Maayo din mo massage sa atong letter sender. No? Maayo mo massage si letter sender. Unsay gigamit nimo pag massage letter sender? Gigamit ba nimo ang imong kamot? O gigamit nimo ang imong dugan sa pag-massage? Means nagkatawa manoy ngano nagilak man ka. Relate match talaga. Yes, relate kayo, Ma'am Angelica. Dili sa barangay namo ni igagaw pagyud di ay nako ni. Uy, igagaw ni mo si letter sender. Hinay signal ron ba ahak. Oh. Unsa may inyo ika-comment sa atong letter sender? I-comment diri mga kahigalaan para mabibo ang atong box nga doon natay pagabasahon. Kumusta atong narration? Kumusta atong pagbasa sa sulat ni letter sender? Ayos ba? Pasado ba? I-try yung tanak kung usab-usab akong tingog. Pero di man ko kabalo. Letter sender, unsay ginabuhat nimo sa imong pag-massage? Dili na mas interesting letter sender. Unsay suot nimo sa imong pag-massage? Para maganahan si Mr. D. Sa susunod pod, ayaw mo panghilabot og cellphone. Kay personal belongings ka na. No? Mga misis, para dili maggubot niyong pagpamuyo, ayaw hilabti ang cellphone sa inyo mga partner. Di ba? Comment below para mabibot ang mga kahigalaan. Hello 12 viewers. Wala pa gyud na-increase. 12 viewers lang gihapon. Okay kayo mo padayag ang sender. Bye. Okay kayo. Okay kayo ang pagbasa, sir, with feelings kayo. Salamat, no? Salamat. Kay nakauyon mo, muna na tong ako. Karong taod-taod, mudawat ang usa ka color. Color! Prepared ka na, color! Dako kayong braso. Ngano nipilit yun mo sa braso ba? Pakapin ra tong ako ha, wala to gisulat sa letter sender. Ang akong ikasulti nimo sender og muotro si Mr. D. Putla ang dako niyang braso. Lingaw kay sa braso ha. Macho ba? Adski? Kadali lang gayud kaayo. Nawala man si sender. Pangutan niyo si sender kung dako ba jud og braso. Ang si Mr. Day. Lendon Amor, congrats from Angelica Suarez.
Yes, i-congratulate yun nato si Lyndon Amor kay bisan pa sa mga unos, bisan pa sa mga pagsulay sa iyang panag-uban sa iyang partners nga si Mr. D, no? Luyo sa mga cellphone nga ga-vibrate, lisod luyo sa mga pagbasa sa iya sa cellphone sa iyang partner nga si Mr. D, no? Naagihapoy gwapo nga outcome. Nagbalikay sila og nagpakasal. Maki Boy, where are you? Send me the link, please. Unsa FB ni mo Kuya Kulas? My FB is Sammy JR, SUMMY JAYR. Wala signal Maloy Kulas. Please send link. Wala gyud koy katarong paminaw sa story da kay nagkamang ang net. Uy. Di pwede. Atong hulatan ugmang adlaw ang sugulanon ni Adski Kaserya, Team Bukidnon. Unyang taod-taod, aduna kitay caller from Davao City. Iyang i-share ang iyang sugilanon. Kusog ulan diri ba? Uy, same. Nag-ulan po diri sa Davao. Parihata sis Jane, no? Siguro tungod sa ulan. Nga pangit atong signal. Siguro gamay na atong viewers karon tungod sa ulan pod, no? Wala ang signal. Naka-loudspeaker ako. Thank you. Mukanta ko gisa ka kanta as advertisement. Dara de sa description de sa video kung iano nila portrait nila dili nila i-full screen. Dara sa description sa video na ay araw dara pababa pislito nila ang link niya copy and paste. Nangayo. Excuse mga kaigaan. Nangayo siya. Ito na sa national government, diba? Agoy, kinsa ka nga kaagi ni T-Ads. Hello. Shout out sa atong 11 viewers nga padayon naguban kanato sa usa ka oras natong panag-uban. Salamat kaayo kaninyong tanan. Atong programa nga kini ang akong suliran. 2 hours kini ang duration. So ubanan ko ninyo. Ayaw ko ninyo biyay. Magsadya kita karong gabi una. Abangan natin bukas ang kasaysayan sa buhay ni Adski Kaserya from Bukidnon. Okay. Unsaon nato pagtawag ni caller karon nga pangit ang signal, mawala-wala ang internet. Sus. Pagkapakyas gayud. Sugdan. No problem. Aduna kitay. Unsa man ni? Adali. Hindi man mo tiyo akong speaker. Ay, sus tagawa. Baliktad ay. Hello. Sir Tommy Kikoy astang pakyasa, sir. Mayang gabi, Sir Tommy. Si Sir Tommy is ang usa sa pinakasikat nga vlogger diri sa Dakbayan sa Davao City. Hello, shout out kay Tommy Kikoy sa iyang
vlog sa iyang channel. Okay, aduna kitay caller sa atong linya. Usa kani ka babae nga nila lang. Hello, hello, hello. Babae nga nila lang. Hello, Kukulas. Mayong gabi, babae nga nila lang. Kinsa kini? Si Mary Ann Santos. Mirian Santos, taga-asa ka Mirian Santos. Taga Davao. Taga Davao si Mirian Santos. Yun na pa Mirian Santos ato sang basahon. Ang atong idol nga vlogger na dili sir tambok siguro sir na vlogger. Ayo, sad sexy lang ay lang tambok. Sige, caller Mirian Santos ng Davao City. Unsa imong isiglanon karong gabi una? Ako na kasi, Kulas, mga 10 years ago, bali ang ako ang partner, nasakpan ako nga na ay chat-chat. Chat, dili vibrate ang cellphone. Nag-chat-chat. Chat. Medyo updated ni kay chat na dili ang cellphone ga vibrate. Pero katong panahon na dili pa FB. Adi pa Friendster pa. Uy, Wala pang FB. murag ko ano purag ka. Murag Friendster pa. Madam caller, murag vintage na pud siguro ka kay Friendster pa man to. Sige, padayon, Madam Tapos caller. Tapos, one time, nag-chat-chat siya. Wala siya kabalo nga na ako sa iyang likod. Mm. Wala lang yung ko nakita na ko ilang conversation nila. Yeah. Kaya po kay sila o ka na tinawagan kay Han pa. Han. Wala lang ko. Honey. Mm. Dead man lang. Pagkagilok, honey. Yeah. Wala lang kay Basik. Wala lang ko kay. Hindi po kay. Siyempre, asawa man. Mm. Nya katong. Mas Davao dyan ang asawa, no? Kinsa may asawa niyang duha? Kinsa may gitawag niya, Han? Ang iyahang kuan. Kula sisi. Uyab. Ikaw ang asawa. Naglibog ko sa mong istorya na. Oo, ako ang asawa. Ako ang asawa. Ikaw na yung asawa na. Sige, padayon. Nakita ko siya, nag-chat-chat. Friendster pa man ko. Kunya, karon wala lang to sa kuha, dead man lang. Nya, agoy ka kay, mga pila na ka kuan, mga pila ka man. Kay niingon naman siya sa akuha o kanang, pwede gusto kong kagawasan, freedom daw. Nakadira. Ko, ha? Nga naman, unsa rin problema ni mo? Gusto ko nga kuan ka ng bulayo sa, kay maguna-una kong tarong. Ya, wala lang ko. Uy. Unsa mo ka na, unsa rin mong utok ni mo? Wala lang lagi, gusto na ko freedom. Kasi patagdan ako siya. Basi, grabe ra nimo ka higpit siguro, Madam Caller. Wala anak atong higayuna. Wala pa anak. Mura pa may kuha na ito, mag-uyab pa. So karon kay, nag-anak ko siya, kay makauna siya karong. Pero nasa kuha nga, nanagin siya babae, dili lang din siya mo angkon. So ako kuwan ko sa iyaha, wala, pasagdan lang ko na ako kay, pinabutang na ako sa ako ang mind, kay nature lagi sa lalaki na ingon anak. Mawa? Ano pa may ato? Kisa ingon nga nature na sa lalaki imong yun ana. Wala ko pa kadungog ana ba? Mga liwa jud ang lalaki. Oh? Ang jud. Wala ko man nakasulat lagi. Wala nakasulat na sa libro nga kana nga kuan. Mga ngitag laing bangag. Basi Madam Caller, basi na problema sa bangag. Bangag sa ilong. Pero dagman na ako, kaya ginabutang na ako always ako ang mind na balik gyapon ka sa kuha kay magtiayos bayaan no. So pasagdan lang na ako, paglingaw din na. Okay. Tapos Tapos kay guningon naman na siya sa kuha nga ubiyaan ko siya. Ihado kong biyaan. Pero
na ko kay dili ko gusto no nga magbulag no. Mm. Eh ako pa yung ginaano ang marriage. Gina-treasure. Wala nagluhod-luhod na ko sa iya ha, wa Mm. jud siya. Di nagluhod-luhod ko nga dili ko biyaan. Mm. Kay nibiya jud na siya sa balay. O mura kong babuang. Hala mura jud ko magpakamatay ng takuhalos. Kay Uy. tungod sakit kay sa natanan ang iyang gihimo sa kuha. Mm. No, sige na lang kong ampo. Okay, one time kay gilingaw na lang po na ako akong kaugalingon no kay kanang para mawala-wala depressed na ako. As in na depressed jud ko sa siya po. Ambot, lingaw-lingaw po siguro dito sa iyang babae. Mm. Wala lang. So ako, concentrate na lang ko kukuan. Nagpensa-pensa na lang po ko kay giling pagulingon sa online. Okay. Kay para ma-relieve, mawala ang pain. Mm. Dito nakakita ko og kuan. Naisa Ay, ka. ay, ay, sa guys. ay, murag undang sa Madam Cooler ha, murag na atoy nakakita, no? Basahon sa nako. Stop sa Madam Cooler ha, standby lang usa, basahon nato ang mga comments sa atong mga Okay. viewers for tonight. Wow, excited ko sa caller. From Reggie Banuelos, Lindo Namor, seryoso kayo si sir, magbasa. Ryan Soriano, makadaot dyan ng chat-chat. Ayaw lagi ng chat-chat lagi. No, with feelings Tilane, vintage na si ma'am. Vintage na daw si ma'am from Tommy Kikoy. Kay Sir Tommy Kikoy, aroy, sakspan kaigit. Nasakspan gini mo ma'am no? Abtik ka ma'am, abtik. Abtik pas ninja. Wow, maunay gugma. Go Ate Lane. Paita, dili tanan oy, dili lagi tanan lalaki kuan. Katong imong gi-mention ganina, wala man na nakasulat sa kasulatan. Sa balaang kasulatan Madam Caller. Si Tamikikoy na nahimuot sa imong bangag. Unsa ding bangag ipangita sa bangag sa ilong. Murag kabusis nimo siya, asawa ni Car. Wow, basin matagbaw pangita og bangag unya na ilok na ito. Kinsayam ni Car ang kabusis. Shout out Mirian Alvarez. Hello Tami Kikoy. Okay, hala, murag nawala ang signal ni Madam Caller. Madam Caller, where are you now? Nahuman ang tagbasa. Madam Caller? Uy, musta naman eh? Madam Caller, where are you? Nawala to Madam Caller. Ako'y tawag ha, ako'y tawag. Ako na lang nagtawag kay Madam Caller. Nawala ka sa linya, Madam Wala, Caller. uy, hinay. Okay, manghimasa usa ko sir ha, padayon lang dira. Manghimasa pa daw atong idol. Lagi Libert ang balos. Padayon sa imong sugilanon, Madam Caller. Sa Friendster ka naghuno. Karon kay kunya. O sa Friendster. Sa Friendster so na isa ka guy nga nakita ko niya dito sa Friendster. Then nag-ano siya sa kuan, nag-chat siya sa kuan tapos nangayong number sa office. So gihatagan ako siya number. Then dito nalingaw na lang ko chat sa iya niya. Ang katulad guy single siya. Wala mi anak sa akong partner. Yeah. Karon kay naay ko'y nadungog na istorya nga ang akong partner nakabuntis daw. Pero dili ko mutuo kay wala man ako nakita sa akong duha ka mata. Karon Okay. wala lang bedma lang ko. Sus niabot ang time kay nakitaan man jud nako nga iangkas ang babae sa motor. Nako ang tiyan nagbutod na. Dito na nga kuan nga nakibalaan ako nga tinuod gyud di ay. So, sakit kayo sa kong kuan. Napula jud kog babuang hiko. Ako katuhan jud mo kay hindi buhat sa kuan na. Ni anak pud ang keke pud ni anak pud nga ay wala ko'y labot ng imong katuhan. Alam mo sugot pud ay silang duha nga mapriso sila. Wala lang pud ko. Sa kalabot ako lamig na
nawala ang hatred. So, di-concentrate na lang ko dito sa cake, nga single. Uy. Chat na lang ko dito para mawala lang yun ang pain. Uy. Antun, niabot ang time nga. Niabot ang time nga. Kanang po, kaning gusto na ko og kanang gusto jud ko magkaanak. Nga wala Okay. mi anak sa kuan sa akong partner. Ya karon kay Yana jud nagano siya sa kuan, nag-PM siya na magkita daw mi. So, nakita mi. At bar. Kanta lang good. Okay. Ako man, ihapag ko niya sa balay. Then after mga pilang ka month, continue ba ko na mga conversation. Ay, Wala Madam pa na- Cooler, huwag na ako'y nadumduman ana ba? Kang gi ka nag-inom-inom, nagkanta-kanta, gihatod sa balay niya, pero giliko sa cold storage kami. Ikaw pa ni Reggie Banuelos, giliko sa cold storage, gisigundahan ni Ryan Soriano sa Cayman Island. Sus, perting bugnawa sa storage nga makapainit. Sige, padayon. Madam Cooler. Padayo, Okay, padayon. yahuman. Kauman kay ano na yung kayo ko ato kadang naglagot sa akong partner sumurag nag-record ko sa iya, nag-revenge ko sa iya ha. Kay sa kalagot ako nakita na ako nakabuntis siya. So ang katunggay ni ana sa kuha, birthday to na ako, birthday ni ana ang guys sa kuha nga na kuan nga nag-greet siya ng happy birthday. So Okay. ni ana siya sa kuha, unsa may regalo na ako sa imuha. Ingnan po na ko siya na anak, aapte kayo. Isundo ko sa balay. Dito. Katong higayon na, birthday na ako, nabuo jud. Nakahatan jud siya sa kuha o bata. So, iyang panagutan ang bata. Nag-support siya sa bata. Then, abot ang time, nag-ipon jud mi ato niya. Nagtuo ko nga, siya na ako ang partner ba? Di-focus ko lang ako ang gugma sa iya ha. Pag-abot ang time kay nabasahan man ako sa iyang kuan ang kaning sa iyang fencer niya nga naapuday siya babae. Uy. Nasakpan po na ako nga naapuday siya lain. Uy. Karon katugan ako siya sa tinuod nga unsa ka kuan nga naa man kay sa tinuod naa ba jud kay babae wala kay na ako'y nabasahan sa mga comment nga dito nitugan jud siya sa tinuod nga naa day siya lain nagbuntis ang isang babae. Uy. Nya buntis po ka. Dili nabuntis nauna ko nga na kuan nga nanganak na jud ko as in totally nanganak na. Then isunod kong kuan na siya isa mga 1 year na ang bata. Mao ba? Dahil siya glain. Nag-ipon na mi at kung kabunti siya glain ko. O to pagkadugayan. Murag sakit man jud. So ako ang loob na ko ginapalayo na nako sa iya pag murag dili jud ni kuan importante sa kuan na nakoy anak. Yang hantod ingnan ako siya nga biya na lang ko sa imuha kay kung pwede dito na lang kay concentrate na lang na nimo sa na imong kuan present mo karon kay happy naman ko sa nga na ako'y anak. Hindi na ko gusto nga madungagan ang sakit. So di give up na ako ang amuang kuan relasyon. Na Okay. nag-isip mga siguro mga almost 2 years. May sakit na kay sa alam mo ra kong gagay nga magsigig stay sa iya nga naa siya lain ako magpakamartir. So nagkaanak dahil mo siya ato. asawa no. Madam Cooler, nagkaanak dahil mo ato niya. Ha? Nagkaanak dahil mo ato Sa niya. anak ni ato niya. Okay, pag human ato Madam Cooler, nga pagbulag nimo, Ganun. ninyo, Pag mo ato, nagkita mi sa ako ang partner, kabalo siya nga na ako'y anak. Nya antod nga nagka-istorya mi. Ipasaylo na ako siya, ipasaylo ko niya. Na nag-ipon mi balik, tanggap niya ang unsang naa sa kuha. Na continue ang amuang kuan, ang amuang pag-ipon.
O pareha gyapon sa sugulanon ni Angelica Suarez, madam, ug kay Lindon o Valencia Bukidnon, no, na aduna gihapoy second chance, no? So sa second chance, madam Balik, caller, gitanggap niya ang bata. sa second chance, Na, madam caller, isip niya na isa anak niya. so gwapo na iyong panag-uban karong panahon na, madam caller, Oo. sa second chance. Oo. Nalipay ko kay gitanggap niya. So ang katong mga naitabo, mga ikalinta na lang, importante ka lang nagbalik ni, yan nga ako'y anak, gitanggap niya. Okay. Yun. At good decision. So dili na siya suliran, madam caller, no, sa akong pagkuan, sugilanon ka na Tama na. sa gugma. Sugilanon. Sugilanon sa gugmang ga urhos-uros. Madam Coler, napabakay ilaing ikadungag o gusto ka na maminaw sa komento Wala. sa kahanginan? Maminaw ko sa mga comment. Maminaw sa comment si Madam Coler. Salamat kaayo sa pagtawag, Madam Coler. Mayong gabi kanimo. Salamat. Nadungog ninyo ang sugilanon sa atong Madam Caller from Davao City. Unsaon ka ba sayaw? Perting ka. Dili to si Kuan, Janet Rice lahi to. Parehag tingog. Backred. Manghimasa sa ko, sir. Hello sa caller og sa imo, sir. Hello Ginilyn Inglaterra. Uy, taga England ka, ma'am? Inglaterra. I feel the change coming. I feel the wind blow. I feel brave and daring. Weekend in New England. Layo kayo duga kita title. Wow, mura lagi sis Jane dyan. Try isang tingog. Dili kibi. Hello sis Jane. Karang caller dili. Familiar na ako ang voice. Dahil Jane Lay na ay mong ate nagtanaw pod. Sis Jane. Jud ni ba? Dili siya. Kita na lang chat caller girl to girl para walay problema. Ingon pa ni Ginilyn Inglaterra. Chat daw ko na mo. Madam Caller. Mary Ann. Nakalimut ko sa pilyado ni Mary Ann. Angelica Suarez. Helen Inglaterra. Sis Jane Jude. Yes, shout out sa akong sis. Angelica Suarez. Hi sister. Kasakit ba oy? Hi sister Ginilyn Inglaterra. Love you and sister miss you mo diha. Bukidnon. Padala na og siglano ni mo Ginilyn. We love you so much, Angelica Suarez. Kung alam mo lang, kalingaw sa caller, oy, mama ni Kaunta Tamay. Unsa ka bas? Ayaw. Okay, relate much again. Bagay sa atong together again. Together again, the world keeps on falling. The lonely nights are together again. Nga na dyan ang relasyon, ana dyan kasakit. Pero pampaligon lang sa pagpuyo, nindot kaayo ka mo drama sis Team Bukidnon na si Ginilyn sir. Oy, Team Bukidnon. Pila na ang Team Bukidnon. Ubay na mo, sir, kapatid ko si Inglaterra. Uy, salamat sa pag-recruit, sa pagtanaw. Nag-shopping sa cold storage. Sa mukha gid sa cold storage. Nindot og voicer. Thank you. Uy, na isa na ay may nag-text. Time check, it's 9:15 in the evening. Shout out sa atong Team Bukidnon nga kanunay nagasuporta sa atong programang kini ang akong suliran o ang akong igagaw nga tuwa sa igagaw nga pagumangkon nga tuwa sa Cayman Island. Salamat kaayo gaw sa kanunay paglili, pagtan-aw, pagsubay sa atong programa sa EBS-CBN. Member Japon na BSL sir. Okay. Member dahil si Ma'am Janelle Lynn Inglaterra. Asa naman? Di na ako makita.
gi-erase. Magsuwat ko sa akong sugilanon, kuya. Okay. Hay, maayong gabi. Magsuwat ko sa akong sugilanon, kuya. Sulat lang. Pungkol ka. Binuang lang. Sulat lang para mas lingaw atong kagabion. Okay. Atong i-play ang usa ka alawiton. I-try na to contact ang isa ka caller after this song. This song is brought to you by Vida Power Essentials. Si Power Scent, Power Drops, and Power Up. Libre ang advertisement. Saan nila Jackson mo ni? Buot lagi ba? Mina lang ko. My tears have stopped falling. The lonely nights are now again. The key to my heart, you hold in your hand, and nothing else matters. We're together again. Thank you, Miss Jinlen, Angelica Suarez. Thank you. Pagpadala na ko drama sa sunod natong panag-uban ugmang adlaw. Together again, the gray skies are gone. You back in my arms. Now where you belong. The love that I knew is leaving again, and nothing else matters. We're together again, and nothing else matters. We're together again. Ako na rin mo kanta tungod kay walay lain operator. Team song sa inyo mga kagahapon. Pampapatay sa oras. Para sa mga Bisaya nga nagkigugmaay, nagkabulakay o nagkabalikay. Balik ako kay gimingaw kanimo, dili ay sayo, nahikalimtan ka sa dayon, tuyo kung takagto, agun-ugun ng tugmata, apan dili mahimo,
ikaw di ay ang langit ko. Aniya ako. Nga ni ba to, Angelica? Madam Kohler? O si Madam Blendon? Kay bibiyak ako. Ngawa ka nimo magpahibalo. Kung di ka sakit mo, ang sala kong nahimo. Ni ako andam, huli pa ng pagkulang ko. Makanindot siya dahil ang tingog, ang power drops. Brought to you by Power Drops. Ang tingog sir, ayaw pugsa nga mausab. Akong ipanumpa, dadon ko ikaw sa himaya. Aniya ako, mangayo og pasahilo. Kay mibiya ako, gawa kanimo magpahibalo. Kung di ka sakit mo, ang sala kong nahimo. Basin, makabalik ka og vocalist sir ha. Lipa ng pagkulang ko. Ibalik ako, ibalik ta ang akong gugma. Akong ipanumpa, dadon ko ikaw sa himaya. Ibalik ako, kay gimingaw kanimo. Karigi Banuelos, nabay naging kanimo, may balik ako. Nga kalimtan ka sa dayon, tuyo punta kadto. Nga gun-ubon ang gugmata, apan dili mahimo, ikaw di ay ang langit ko. Aniya ako, mibalik ako. Ay, nahuman gyud ang 5 minutes sa kanta. Katulgon ko minakulas, dili gyud nako ni mahuman ba. Hapit na. Randy Abing, bitaw singer na si Sir, pero niundang na mga tag-team Bukidnon. Bakred, kadali lang, makanindot siya tingog sa Power Drops. Order ko hanabi, daghan dirigaw. Ang tingog sir, ayaw pugsa nga mausab. Mo ba? Asa day mo partner kulas? Ang partner nako, kinsa nga partner? Si Mrs. Tuwa sa sala. Wow, kinsa na? Para na sa inyong mga sender ang nagpatawad ug pinatawad. Yes, very correct. Si Madam Jeneline Inglaterra from Bukidnon. Bagyapon ka, Ma'am Jeneline. Oh, para na sa inyo, may balik ako. Mga naisulti ni Mr. D. Ug sa inyong mga partner, basin makabalik ka og vocalist sir ha. Wana, wanggits na. Hello sir, Sis Carmel. Grabe paningkamot versus paninguha na imo sir. Paningkamot na ni para ma-enjoy lang kamo mga viewers, mga ma'am, mga sir. Reggie, bahilak na sad ka. Katulgon mong kumamina bitaw sir. Makuna mo sa tagkaraang utang kulas. Yes sir, tubong Bukidnon ni, taga Bukidnon gihapon. Si Jeneline Inglaterra, ubay na atong taga Bukidnon. Try na tong tawag.
kriminal sa kasamaang palad. Do it, Jay. We don't have to say the world, sir. Kamao ba? Kamukanta. We don't have to say the world. When I said I needed you, tukan ko na. You said you always. Hindi man makontak ang ato ang mo join na not reachable man hinoon. Way ayo. Tama kasi si Carmel, kinumdum sa utang. We don't have to say the word, sir. Di ko kabaluan ang Ma'am Angelica. We don't have to say the word. Comment. Unsa pa to atong mga discussion ganina sa atong letter sender nga si Marian from Davao City. So ganito. Try na ko search. Nice look, sir. Thank you. Naka long lip. We don't have to say the word. Ato nang i-play kay Rachel Reyes. Please comment below. Okay. Magaling ka tayo. Oo ba, ma'am? Asa naman taga-team Bukidnon, nangatulog ng uban. Uso rin baile ani kibi. Reggie Banuelos ay kapanahonan ninyo. Sukad-sukad wala po ka baile. Ang sa experience anang baile-baile. Nagpahipi ra ko kay gilamok na ko. Aminaw na ko Jinlin Inglaterra. Ryan Soriano tanong, lucky daw, mangita jud og laing bangag. Bitaw, tama no? Binuang kay si Madam Color Marian sa Davao City. Saan ang bangag na? Bangag sa ilong. Dendon tudloy mi saon paghanay para makapadalami ining suliran.
isulti lang kung saan inyong kuan. Mga panghitabo sa inyong kinabuhi, mahanay ra na siya. Base sa experience. To save the world. Wala na the world. Nanobra ko. Okay, okay. Wow, nindot, Lindon. Tuloy mi sa kong paghanay para makadala mi sa amo. Ining suliran. Ay, intermission. Intermission nak, di ara kakanta. Sige. Tira! Alright. Okay, pakantahon ko ang akong anak kay minus pa ang comment. Pwede request, sir. Pilar good paghanay dyan lang natira. Pwede, pwede. Is that Dance Monkey? Karaoke lang. Okay. Sing it. Kalawin na laki, mapulaan ang mga tao sa gitan si Monkey. So, sa unsa may atong isa ka color wala naman nagpakita. So, akong pakantahon ang akong nag-iisang anak, si Mac Martin Ibiragaw. Sige, gaw. Adun na pakitay. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman gonna thank me. I'm only one call away. Call me baby if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, you know you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman gonna thank me. I'm only one call away. Come along with me and don't be scared. I just wanna set you free. Come on, come on, come on. You and me can make it anywhere. For now, we can stay here for a while. Yeah, 'cause you know I just wanna see you smile. No matter where you go, you know you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman gonna thank me. I'm only one call away. Yes, anak na ko, ma'am. And when you're Oh, weak, what's naman? I'll be Salamat. strong. Nindot patingog, Mac. Uy. I'm gonna keep Salamat, yo. holding on. Now don't you worry, it won't be long, darling. When you say your hope is gone, just run into my arms. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman gonna thank me. I'm only one. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman gonna thank me. I'm only one call away. I'm only one call away. Salamat.
salamat anak sa imuhang gwapo nga kanta sama ka gwapo kanimo. Tapos request kog song sir, ako ba o siya? Ako ba o siya na aking kaaway? Mo ba na? May kahati pala ako. Pambabae na. Sa puso mo, paano ako? Litlit Sarko, salamat. Paano ako? Sa tunga palad siya. Aduna pa kita 24 minutos sa atong panaguban. Randy Agsaba. Lisod man nag-request lalaki dili na mao sir. Dili na mao. Unsa toy title? Ma'am Jeanine Inglaterra. Ako abi ko kinaraan gyapon vintage gyapon. Pero ni Cooler kanina, Madam Cooler, vintage. The vintage one. Abtan pa niya ang Friendster. Sa dihang nag-igat-igat sa Friendster. Ako ba o siya? Ako ba o siya? Mao gyud. Mao gyud kataha. Ako ba o siya? Imelda Papin. Ako ba o siya? Imelda Papin. This song is brought to you by Vida Power Essentials. O ka ba o siya ni Imelda Papin? Kalimot sa kung kinsay singer. Ikaw mo gusto siguro ani singer, sir. Love Song by Samantha. Makabaog ng kantahan mamay. Samantha. Request nga po ako, Love Song by Samantha. Samantha? Mauna na sir. Ang mao lagi, Imelda Papin, karaang kanta. Manay ganahan sa mga vintage. Peace. Okay. Ilig kay kanta ni si Ma'am Angelica Suason. Kabaog daw, may ni kay dili makaanak. Mo din na di ay. This feeling for you, it's like a dream come true. That I feel I share with you. Hey! Adun na pa kita 20 minuto sa panaguban. Pizza pa ito color na to, dawato na to, atong color pa. Maglinaw-linaw kita sa kagabion. Otro po na makabaog ni ma'am. Keep me so I can feel.
Sa mukha. Tugnaw yung kantahan yun, no? Murag gikuan. Grabe sa nag-request oy, pagkakurog-kurog. This feeling so new, it's like a dream come true. That's what I feel. I share with you. Maghabol sa Osen. Ay, nako. Asa naman ang ubang na itong mga viewers? Pag-comment ka mo para doon na kita ika-topic sa susunod. Sa sunod na itong diskusyon. Love me, please say you will, and keep me so I can feel your heartbeat. All of the loving the world that can go can provide it can hide my feelings of love for you is so strong, can't let them go. And let's fall in love. Sige katawa akong bana. Matay ni kantaha Ma'am Angelica Suarez. Mura manig pangkuan. Pang pakusog. Pagpakusog sa intensity sa katre. Sumpay na ko ni. Bagay sa imong tingog. Be one. Oy, shout out kay Kuya Christopher Munoz. Na? Shout out, sir. Sir, Kuya. Sir, Kuya. Mayong pagtanaw sa atong programa, kini ang akong suliran. Hala Munoz. Uy. Sir, basi namoy kagahapon ni Madam Janet Rice kay na-shock ba siya nakadungog og Munoz. Ayaw binuang Angeline dili ta kaludan. Bana ni Angelica Suarez, sir. Ay bana di ay. Bana di ay. Paita. Sorry. Shout out diha gaw sa mga bisdak sa Cayman Island. Uy, sa mga bisdak sa Cayman Island. Kay Sir Joey nga naadtuan na mo sa ilang balay. No? Nagkanta ba tato gaw? Dito sila. Wow, dong gwapo nindot. Asa may nindot to? Og sa Ilonggoland, Bacolod. Shout out sa mga gwapong Tikalon. Dili, Ilonggo ba ako? Shout out sa mga taga Bacolod ug sa mga Bisaya sa naa sa Cayman Island. Salamat kayo sa pagsuporta sa pagtan-aw kanamo. Bisan tuod mahutdan ta og topic sa 2 hours na nga panaguban. Kantahan na lang pang excuse. Tabangi ko ninyo kung unsa pa atong Ilonggo kakulas. Ilonggo sa dugo, pero istorya hindi ged ah. Liwat kaayo ang papa sa anak mong kanta. Buyag. Gaw, unsa to gaw? Martin Rivera? Kisay gusto Martin Rivera? Last na ko ang kanta. Kay mag-istorya na dayon ta. Kay basi mapula na mo sa ako ang tingog. Martin Rivera. Karaoke. Okay.
Ugma mo kanta ko kulas. Kanta lang. Pungkol ka. Para kini sa mga babaji, labi na katong mga letter sender. Always so. Go Ryan, ani ana mo request. Martin, be my lady. Come to me and take my hand. And be my lady. Truly I must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you. So please be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Say the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind, is it hidden? And your smile, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. No walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady. You're the one that I adore, so please believe me. I could never find the courage to resist your charm. Nothing's more divine than each moment you are mine. Be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. No walls divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady. Let the sun shine through your heart and make a brand new start. Stay with me each night and day through the rest of my life, just like a work of art. My love will last until forever, just like a work of art. My love will last forever. Thank you. Sa ating mga viewers, pasensya na, para lang, mura tato oras. Backread. Wait lang. Wow, ganda niyan. Be my lady. Yes, to all the ladies out there. Always Marco Season. Kana, always ma'am. Kay Marco Season. Nuna ko niya. Si always Martin Vera. Nindot kay paminawon dong. Thank you, Reggie Banuelos, Dimi Kabaloana, sir. Wow, ganda niyan. Be my lady. Kana, kay gitindugan na. Salamat gaw. Bugnaw jod, murag gihaplasan sa likod sa katong haplas gikan sa Vida Power Essentials. Murag gihaplasan og power scent sama ni Lindon Amor, gagimasad sa iyang banana para mugahi ang braso. Mana itong mga products sa Vida Power Essentials. Karon gitindugan na, bantay na mo. Gitindugan na gyud, lupigan mga original artist na ni. Kuyawan mo ta na, ma'am. Idol ba yan ako na, ma'am. Don't worry, my dear sister. Loadan ta ka bukas 50 para maka-online ka palagi. Uy, thank you, Madam Angelica Suarez, ha. Salamat kaayo sa pagsuporta.
ang gipakpakan ni Jeneline Latira dili ako, kung dili iyang ate si Madam Angelica Suarez kay ludan siya si Quinta. Buang gyud ka Jeline, pakatawa man ka. Da nakapanukad na jud Sir Kulas. Sobrang thank you. Libert Tambalos, da sukol mo. Patay basin mangita niya og bangag. Buguya gini mo gaway. Salamat kayo sa mga unsi ka viewers nga padayon nagalili kanako. Salamat kayo. We have still ay napaday tay 50 minutes more. 15 minutes more patay basin mangita niya og bangag. Unsa ginang bangag agaw ora ganina ra ginang bangag ni Mugaw ba? Sama ra na sa cold storage gabi nga gipasikat ni Reggie Banuelos nga usa ka amiga kong birhen. Always daw. So mahimo ta ani og by request kanta-kanta na atong kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Kabalo ba mo unsa akong suliran? Kung walay magpadala sa ako letter, mao na akong suliran. Bawion na lang sa kanta, Be My Baby. Asa may baby ani? Ma'am Angelica Suarez, this is for you. Natay ma'am, mura vintage mo ka ma'am ba? Mahilig po kag vintage sa manako. Woman, I will love you always. And I promise, padala na si Shreds kay maminaw ko. Umana si Shreds. I'll give you the best. Si Shreds mo katong hugaw ko ko. Di siya mo, wa niya sugta to nang ulitawin niya kay hugaw dag ko ko. Isa ka tape ang request ani si Angelica. Isa ka tipan dyan ba? Madlo ko ba si Bunong ko ani kadugay? Good words can say you'll be the only one that I love for always, forever to cherish. I want close to me and hold you endlessly and feel you, girl. Uma naman ko sis Jane. Wow, kanindot sa song. Kahilak po ko. Sige, pag-hilak. Amiga kong berhen. Comment below. You. Yes, you are my sunshine. You are the reason I breathe for, and there's nothing I want more. I need you. I need to have you in my life. I want you always by my side. Maayo ani si Sammy sa Samuel lumangyaw ang kanta. Always whisper these words to me that we will always be together. Yani ang vibrato ni Marcos Sison medyo yaya. Mupo na lagi yan, sige na. With you, baby, my whole life through.
Ay, nako. Nalingaw ko sa song. Move on lagi. Sige, hilak niya. Huwag hilak kay guys. Timbukin noon, di ba? Gahin mong heart. Di ba? Munutlan. Ani nga sounds. Huwag pa man mo guro na tao. Di man ko karlik. Ay, bata pa rin si Ma'am Mylene day. Naapanis DC ba? DC size. Oh, I want to give you all my life, my heart, my soul, my life, everything that I am. Always. Mao na ang sunata sa kinabuhi ni Ma'am Angelica. Where are you, ma'am? Wa naman kaning tingog. Sis, kanta lang jud. Cheers, bro. Mo po na lagi ayaw sige hilak diha. Wa hilak kay guys, timbukinon, di ba gahin mong heart. Di mo madutla na nga sound, sayaw. Wa pa man guro ko natawanan tukara. Di man ko karelate. Randy Abing. Nalingaw ko sa song. Unsa na sulod anang kapgaw? Gaw. Sekreto gaw para bibo. Para munindot akong tingog. Super cup ni gaw. Ay pangana gaw. Ayos pa big ang tingog gaw. Gaw kanto imong recording studio gaw ha. Tudloy ko adto gaw unsa ang pag sit up. Kay luoy kay akong studio gaw. Akong gitungtungan mga kahigalaan. Usa ka piano. Ang akong light floor lamp. Ang akong music tablet. Pagkapobre gyud na ako gaw. Gaw mo ning gahom gaw. Nataw na kanang gakamang palang kaanang panahon na. Hala grabe, bakulas tulo man luha ko kay nundok kus utang na ko. Gibanla sa unos matay sislit katong imong utang kadungdong ka wa gyud to nimo bayari ba sigurado gyud ko adto manang gihilak ka kay adto nang baydan. 27 na ba ya sir? Bata pa. Dili na ko familiar jud imong tukar. Minaw lang ko sir. Na ako'y gwapong tukar. Balag di mo mo request. This is my last night with you. Oh, it's more than a friend. Hindi kalimut sa title. Give me a memory I can use. Take me by the hand, I will do what lovers do. Love again. Ay, gahak, nakalimot ko. There's another reason in love. Gwapo dyan agaw, kay Morag, ni Siga man mata. Uro, gwapo dyan gaw, hurot ng isa ka mag nga kape. Perting huruta. Minaw lang, sir. Kitsa pa tong kanta gaw. Reason in love. I don't wanna be cool or vicious. I am asking for forgiveness. All I ask. Sa muka ni kanta, oy. Di rin yung sikreto. All I ask. Mid version. Kaning kanta, gidalot kaninyo sa Tanduay. Si Adele ang singer, no? Si Adele ang singer. Try na to kanta. Try ragon. All I ask, yes, all I ask. Tagaan ko ni Og, kinabuhi nga kanta. I leave my heart at the door. I won't say a word. They've all been said before, you know. So why don't we just play pretend like we're not scared of what is coming next. We're scared of having nothing left. Look, don't get me wrong, I know there is no tomorrow.
is my last night with you. Hold me like a more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matter how this ends, 'cause what if I never love again? I don't need your honesty. It's really in your eyes, and I'm sure my eyes they speak for me. No one knows me like you do. And since you're all the one that matters, tell me, who do I want to look? Don't get me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is if this is my last night with you. Hold me like a more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matter how this ends, 'cause what if I never love again? Let this be a lesson in love. Let this be a way we remember us. I don't want a big rule of visions, and I'm asking for forgiveness. All I ask is if this is my last night with you. Hold me like a more than just a friend. Give me a memory I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matter how this ends, 'cause what if I never love again? Nahuman ra gayud mga kahigalaan. Salamat gayud sa pag naka-Bluetooth speaker. Bakit? Unsa na sulod ng kapgaw? Nataw. Grabe ka kulas, tulong man ako, kinuno ko sa utang. 27 na ba ya sir, dili na ko familiar, dyan mong kanta, minaw lang ko sir, hurot ng isa ka mag coffee. Hurot na kaayo. For 2 hours, sorry, gwapo na gaw, kay murag inisiga man mata. Perting sigagaw, all I ask. Wow, kanindot sa song, Be My Lady. Salamat kulas. Okay, tulo man sa datong laway ani. Palakpakan, nindot voice ni sir. Salamat kaayo, Ma'am Angelica. Nihilak na pud ko. Ano man, sige maghilak. And Reggie Banuelos, naadyo kay problema Reggie Banuelos ba unsa man naka Bluetooth speaker akits. Uy, salamat kaayo. Ay, di ko kadungog sa akong accompaniment. Alate na nakalimutan na ni sir. Good night, keep safe all. Bye bye na sa inyo. Gana na si sir og kanta, nahinaykan ang oras. Good night kulas, good night sa tanan. It's 1 minute na lang para mag 2 hours ko. Salamat kay gihurot lagi na akong 2 hours. Sisi, good night. Dugay mo ko kasugod ganina. Good night sa inyong tanan. Salamat sa pagpadayon, sa pagpaminaw ko sa matag gabi. Salamat kaayo guys. Salamat kaayo sa pagsuporta. Kini ang akong suliran. Please pasaging sa kalahing vlogs.
Thank you kaayo. Good night, Sister Mary Ann. Lambert Ambaros, bye-bye. Bye-bye everyone. Salamat kaayo. Sir, bukas ulit. Thank you very much. Thank you. Bye-bye.